buntag mga bata, na nakita sa ikatulong kwarter ikaunom nga semana sa ato ang pagtuon. Mayong adlaw mga bata, usa kita magsugod sa atuang klase, magampo usa kita. Atong idikit atong duha ka kamot, atong ipiyong atong mga mata ug atong iduko atong ulo. Langit nung Amahan, among kinadayeg imong ngalan, mapasalamaton kami sa tanan nga imong kaayo. Karong adlaw hatagi kami og kusog ug kaalam nga makakaton kami. Amen. Kamusta mga bata? Ako di ay si Teacher Honey ang inyong magtutudlo karong semanaha. Unta, naa kamo sa maayong kahimtang karon. Usa na sab ka panibagong pagtulunan ang atuang makatunan karong adlaw. Andam na ba mo? Tara, magsugod na kita. Katong miaging semana, atong natun-an ang pagkasunod-sunod sa mga istorya ug sutilanon. Ato ang balikan kung nakahinumdum pa ba mo sa ato ang leksyon. Naitulo ka mga hulagway ang ako ang ipakita sa inyuha. Ug inyuha kining ila-ilahon kung asa sa tulo ka hulagway ang una, ikaduha, ug ikatulo nga nahitabo. Naala mo mo'y tulo ka segundo para mo tubag. Karon, atong tanawon kung gusto ba ang inyong mga tubag. Asa sa tulo ka hulagway ang unang nahitabo. Gusto ang hulagway sa itlog nga anaa sa salag ang unang nahitabo. Asa ang ikaduha nahitabo? Gusto ang ikaduhang nahitabo kay napusa na ang itlog sa salag. Ug asa ikatulungan nahitabo? Gusto nahimo na siyang langgam. Maayong mga bata, andam na gyud mo para sa tuang panibag-ong leksyon. Karon, sunduga ko ninyo og atong kantahon og sayawon ang chikading. I'm a lit kid beat. Chikading, naglupad-lupad. Chikading, naglupad-lupad. May usa ka chikading, ning patog sa sangan, niabot ang usa. Duhan na sila. Chikading, naglupad-lupad. Chikading, naglupad-lupad. May duha ka chikading, ning patog sa sangan, niabot ang usa. Tulong na sila. Chikading, naglupad-lupad. Chikading, naglupad-lupad. May tulong ka chikading, ning patog sa sangan, niabot ang usa. Upat na sila. Chikading, naglupad-lupad. Chikading, naglupad-lupad. May upat ka chikading, ning patog sa sangan, niabot ang usa. Lima na sila. Mga bata, nakaadto na ba mo sa zoo? Unsa ka nga mananap ang atong makit-an sa zoo? Gusto, naay mga nagkalain-laing mananap ang atong pwedeng makit-an sa zoo. Pila ka mga mananap ang anaa sa zoo na himutang? Tara, atong sulayan sa pag-ihap ang mga mananap nga anaa sa zoo na himutang. Karon, ubani ko ninyo o mga kita sa zoo. Tabangan ko ninyo sa pag-ihap o pagsumada sa mga mananap nga anaa sa zoo na himutang. Andam na bang mga sa zoo? Tara! Uy mga bata! Naan naman di mo tira? Kabalo ba mo kung asa ta karon? Husto! Anaa kita sa zoo. Andam na ba mo tabangan ang inyong magtutudlo nga ihapon ug isumada ang mga mananap nga anaa sa sulod sa zoo na himutang?
Maayo. Tara, manulod na ta. Mao kini ang mapa sa zoo. Karon, pila ka buok ang istasyon nga inyong makitaan sa mapa. Atong ihapon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Adunay 6 ka mga istasyon. Tara, mga dunata sa unang istasyon. Sa unang estasyon, adunay 2 ka klase nga isda ang anaa sa limaw. Usa nato ihapon og isumada ang mga isda nga anaa sa unang estasyon at tuas ang hisgutan kung unsa ba ang addition o pagdugang. Ang addition ay mao ang pagdugang, pagpuno, o pag-ipon sa mga pundok. Mao kiniyahang simbolo. Inyong timan-an mga bata, nga kinahanglan kita makabalo sa saktong pag-ihap sa mga butang nga anaa sa tong palibot aron kini atong magamit sa pang-adlaw-adlaw nato nga buluhaton ug aron mahanas kita sa pagkahibalo sa mga butang nga gipundok pinaagi sa pag-ihap ug pagsumada niini. Pananglitan. Sa unang estasyon, adunay 2 ka buok kolor asul na isda ang anaa sa limaw ug gidungagan kini og 2 ka ubi kolor nga isda. Pila ka buok ang isda nga anaa sa limaw na himutang. Husto, adunay 4 ka buok isda. Mga bata, asa ta sunod mo adto? Tama, mangadto kita sa ikaduhang estasyon. Sa ikaduhang estasyon, adunay bao nga mananap. Tara, atong isumada. Naay usa ka buok nga dako nga bao ang anaa sa ikaduhang estasyon. Gidungagan og 2 ka buok nga mga gagmay na bao. Pila sila tanan? Husto! Adunay 3 ka buok nga mga bao ang anaa sa ikaduhang estasyon. Mga bata, asa ta sunod mo adto? Tama, sa ikatulong estasyon. Sa ikatulong estasyon, adunay giraffe nga mananap. Tara, atong isumada. Naay usa ka buok nga dako nga giraffe. Gidungagan og usa ka buok nga gamay na giraffe. Pila sila tanan? Husto, adunay 2 ka buok nga mga giraffe sa ikatulong estasyon. Mga bata, asa ta sunod mo adto? Husto, sa ikaupat nga estasyon. Sa ikaupat nga estasyon, adunay elepante nga mananap. Tara, atong isumada. Naay usa ka buok elepante sa ikaupat na estasyon. Naa ba kini kauban? Husto, wala kini kauban. Karon, pila ka buok ang elepante sa ikaupat nga estasyon? Husto, adunay usa ka buok nga elepante. Mga bata, asa kita sunod mo adto? Tama, sa ikalimang estasyon. Sa ikalima na estasyon, adunay 2 ka buok klase nga mga mananap. Tara, atong isumada. Naay 3 ka buok nga mga peacock ang anaa sa ikalimang estasyon. Gidungagan kini og 3 ka buok nga mga langgam. Pila sila tanan? Husto, adunay 6 ka buok nga mga mananap ang anaa sa ikalimang estasyon. Mga bata, asa kita sunod nga mo adto? Husto, sa ikaunom nga estasyon. Sa ikaunom nga estasyon, adunay mga unggoy nga mananap. Tara, atong isumada. Naay 2 ka buok nga unggoy nga nagbitay-bitay sa mga sanga. Gidungagan kini og 3 ka buok nga mga unggoy nga nagambak-ambak. Pila sila tanan? Husto, adunay 5 ka buok nga mga mananap ang anaa sa ikaunom nga estasyon. Atong sulayan. Sa ako ang wala nga bahin, adunay 3 ka buok nga pagdugang nga pangutana. Ato kining tubagon. Sa unang numero, adunay 3 ka buok nga baka. Gidungagan og 3 ka buok nga baka nahimong husto, nahimong 6 ka buok nga mga baka. Sa ikaduhang numero, adunay
duha ka buok nga mga giraffe, idungagan og duha ka buok nga mga giraffe, nahimong husto, nahimong upat ka buok nga mga giraffe. Sa ikatulong numero, na ay usa ka buok nga elepante, idungagan og duha ka buok nga elepante, nahimong husto, nahimong tulo ka buok nga mga elepante. Para sa inyong buluhaton, idibuho ang nawala nga mananap aron makompleto ang pahayag sa pagdunga. Alang sa dugang na buluhaton, isulat ang numero sa sulod sa kahon ug ang imuhang saktong tubag. Alang sa buluhaton sa balay, itangkod ang hustong tubag sa hulagway sa pikas bahin. Ug mao katuato ang leksyon karong adlaw, hinaot nga aduna kamoy nakutlo o natun-an bahin sa pag-ihap o pagsumada sa addition o pagdungag. Ako ang inyong magtutudlo, Teacher Honey. Hangtod sa sunod natong pagtulunan, amping mga bata, bye-bye!